Le, kinsay ganahan mo answer number 1. Sa imong gibati, pag-ingon ako, kinsay ganahan mo answer og number 1. Kinsay nakulbaan, pag-ingon ako ato. Ngayon kulbaan ka? Sige, wala ka ba kay basin marong. Mo na'y bation sa mahadlok masayop. Og nindot na nga pagbati ha, meaning mahadlok ka makasa. Di na ka makulbaan, andam ka mabuhat og sayop. Andam ka masayop, ready ka masayop. So kung gusto, kada di ka kabaw, kinalan makulbaan ka. Dili ni samat lang ha. Sa tinod na kinabuhi, kinalan makulbaan ka, kay basin kung masayop ka, disgrasya ang resulta. Mas nindot na makulbaan ka, aron safe ka.